Sugod pa lamang sa mong pagbiyahe, disgrasya na dazon ang among naaptan. Paingon sa Tagbirayan Beach. Hello mga moms, before ta magsugod sa atong adventure, reminder lang sa tanan. Safety first kita per me. Walay lingaw kung naay disgrasya. Mao nga mag-amping ta kanunay. Kung mag-travel mo padulong sa beach or bisan asa, make sure nga check in yung sakinan, dala og tubig o first aid kit, ug pinaka-importante, ayaw pagdali-dali sa dalan, kay mas maayo malate kaysa madisgrasya. Mga ka-moms, dili lang ta mag-enjoy sa atong laag, kundi mag-amping pud ta. Remember, ang pamilya nagpaabot sa atong pag-uli. So, ayaw jud kalimti, safety is love. Hello mga ka-momshi! Welcome balik sa Momshi Bikay Vlog. Karong adlaw nata sa Tagbirayan Beach, Tinagat Island. Kung nakita mong lugar nga makarelax pero bibo gihapon, this is the spot. So tara, kuyog muna ko, i-explore nato unsa kanindot diri. Pag-abot ta mo diri, wow, white sand, clear blue water. Preskong hangin, murag yun kag-welcome sa paradise. Nindot kaayo ang dagat, niliinit kaayo ang balas. Unya, friendly pagyud ang mga tao nga imong mamit diri. Syempre, dili mawalang pagkaon. Nagdalimi og pagkaon para sa whole family. Nalingaw kaayo mi sa pag-andam og pagkaon sa baybayon. Murag yun og mini picnic by the sea. Nagkaon mi, nagkatawa og nag-share og stories samtang gitanaw ang kalmang nga dagat. Ang mga bata dali ra kaayo makhuman sa kaon kay excited na mudula og tubig. Pagkahuman sa mong kaon, ang mga bata dili sigyud sulod sa tubig. Sila nangaligo, nagduwa og balas ug nagbuhat og mini sandcastles. Kami nga mga ginikanan nagbantay pero nalingaw pud mi nagtan-aw sa ilang kalipay. Lahi gyud ang joy kung makita nimo nga happy ang mga bata sa simple nga lugar. Human sa mong banding, nag-decide pud mi nga maglakaw-lakaw sa shoreline. Dito amo nakit-an ang daghan kaayong shields ug colorful nga mga bato. Dili lang siya beach nga para maligo, kundi lugar pud nga makahatag og peace of mind. Napod mga spot nga perfect kayo para mag-picture-picture, mao nga daghan gyud mi nakuha nga memories diri. Nag-picture pud mi og daghang photos ug videos. Syempre, kung nakanindot nga view, sayang kayo kung dili i-capture. Daghan kayo ka mabuhat nga memories diri. Pwede group shots, solo pics ug bisan candid moments. Ang backdrop sa dagat ug kahayag sa adlaw, grabe ka, picture perfect. Kung ganahan bug kag gamay nga adventure, pwede pud kamo sa kayog bangka para maglibot-libot sa palibot. Naay spots nga mas gwapo tan-awon kung gikan sa dagat nimo siya makita. Murag gid og mini islands hopping feels. Ma-refresh ka ug ma-feel nimo ang serenity sa nature. Ug syempre mga mamshi, kung ganahan mo magpabilin og dugay, napod sila lodging room diri para sa gustong mag-overnight. Maayo kayo kung family ug barkada ang kuyog kay mas dugay pa ninyo ma-enjoy ang dagat, ang hangin ug ang kalinaw sa lugar. Imagine, paggabi makapaminaw ka sa balud samtang nag-chill sa imong kwarto. Perfect kayo para makarelax ug makalimtan ang mong stress. Pagkahapon nagsugod og lubog ang adlaw ug maaw gyud ni ang pinakanindot nga part. Ang langit nag-orange ug pink, ang dagat naglihok-lihok hinay-hinay, ug ang hangin medyo bugnaw na. Perfect kayo nga way to end the day with peace, laughter and love sa pamilya ug mga kauban. So mao to guys, mao ang among experience diri sa Tagbirayan Beach, Tinagat Islands. Nalingaw gyud ming tanan ug tungod kay grabe ka memorable, next year gani balik na sa mi dinri. Ug kung gusto gyud ninyo masulit ang inyong stay, pwede mo mag-overnight kay naa sila lodging room nga nice ug relaxing food. Daghang salamat sa pagtan-aw. Ayaw kalimot like, share, and subscribe para updated mo sa sunod namong laag. Kita-kit sa sunod adventure. Bye! Ingat!